Ka dolphin ang nakitaan sa mabaw nga bahin sa Mactan Channel sayo kaganiha. Girescue kini ug gitabangan aron makabalik sa lawd. Ang report ni Nico Sereno. Sa mabaw nga bahin sa dagat sa Mactan Channel, nakitaan sayo kaganihang buntag ang dolphin. Gibana-bana kini nga may gitas-ong 4 ngadto sa 5 feet. Matud sa mananagat, gitabangan niya kini kay nadagsa kini sa batuon nga bahin sa baybayon. Sige misag tingog niya. Buong ko unsa man ni sige kuan niya. Pagtan-aw ko, silik man. Unsa ninyo? Abi na kog iho ba. Dali dali kog lukot sa akong sudsud, akong giduol akong tan-aw. Pag ako dolphin man, akong gi kuha niya, akong ipangatos atos lamlaw ba. Mobalik man sa daplin. Delikado lang makabangal. Kuan niya ito, chapo niya ba. Nakig-alayon ang taga-syudad ug bantay dagat aron maabagan ang dolphin. Gituuhan nga nasaag lang kini sa lugar kay dili familiar sa dapit gitawag nga inland water. Juvenile o bata pa ang paghulagway niini kansang klase usa ka Fraser's dolphin. Possibilities nga naay hunting session nga gihimo ang grupo niya kato nga klase sa balyena nga wherein possible siya nga nasaag, no? Then ikaduha, og manotice nato medyo ang current sa tubig, no, possible sa na mo contribute nga mawala siya sa grupo, especially nga ang mga balyena manggod, when it comes to communication, nana sila gitawag nga echolocation, no, nga but ipasabot magrely sila sa mga sound. Sakay sa speedboat sa bantay dagat, gidala ang dolphin sa lawd, unahan na sa kadagatan sa Punta Engaño sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Didto na nila buhii. Nabantayan hinuon sa mga opisyales, lagsik ra kini atol sa pag-release sa dolphin. Awhag nila sa mga makakita og susama niini nga makiglambigit sa mga otoridad, dili pasipad-an ug aron mahibalik gyud kini sa natural nga habitat. Pag-release na to, nakita na to, no, nga atong gipalihok sa ang iyahang fins, ang iyahang silik sa likod. Mao to nga kusog man. Mao to pagbuhi namo sa ikaduha nga tuwalya nga giputo sa iya, kusog ra sad siya nakalangoy. Mao to nga nakaingon gyud ta nga na-confuse ra gyud to siya diri ug na-stress siya ani nga mga dagat. Uban ni June Solon, Nico Sereno. Balitang Bisdak.